Sa hardin sa Kabulakan, nahigmata ako. Ug nahinanok ako. Nabatyagan ko na lamang may migano'y kanako. Kahibulungan kayo. Subay sa hutong sa bagang Kabulakan. Usa ka matahong nga hardin. Di pahiluna ako. Daw usa ka salami. Di palibutan sa nag-uhot-uhot nga puting mga kabo. Sama sa maputing mga aso. Gisudong ko sila. Mao ako. Ang ako kaugalingon. Ug sa takulahaw. Niinanay o patimaw ang mga pinuhan. Nangaway kaway sa ilang mga kamot. Nagaagnik ka na ako. Nga ako mo padool kanila. Nakita ko ang minahal kong kapikas. Masulubon o magulo. Naaninaw ko usap. Mga anak na naghilang. Nasabtan ko ang pasundi. Balik ka na. Umari ikaw. Hindi ay ako. Naunsa ako. Wala na ba ako'y kinabuhi? Unsa kining dapita. Nahimutangan ka na ko. O akong bathala. Gialirungan ako sa mga anghel puno sa pahiyom. Dili ko mahikap king kalawasan. Dili ko mabati bisan jutay king kainit. Wala na ba ang akong kinabuhi? Misangpot na ba sa kamatayon? Ug unya, mikawan ang usa ka puting bulan. Gitapi oning ginhawaan. Nahipugwat ako. Nahigmata. Gikan sa iyang alinyo. Nahibalik ang akong kahimatngon. Dako akong buhi. Gikan sa tagpilaw sa kamatayon. Mibukas ang salami. Usa kaganghaan. Maoy nagiyakan ako sa pagsulod. Ug nahigmata ako. Gihinangop sa mga minahal. Migakos ako kanila na nagmaya sa kalipay. Nahibalik na ako. Dili patukmang oras. Ako pagahingin lang sa hinulaman kong kinabuhi. Gikan ni adtong hardin sa Kabulakan. Nahigmata ako sa dayon.